Hi guys, magkuha kami ng sunting kasi ang up-up ko hindi pa nawala. Mali pala yung paglagay ko sa sunting kasi dapat pala ibabad siya. Hindi pwedeng paglagay ng sunting banlawan agad. Hindi pala pwede ganun. Kailangan ibabad muna. Kaya eto. Ayun si Lula, lumabas si Lula. Lumabas sa bahay ang aking lola. Tapos, eto na, magkuha na kami ng sunting. Atras, tangki sa gintoy. Alikod na sila dua. Una ka. Una ko. Sige, sakay. O, sakay. Hawid ha, hawid. Hoy! Oh. Magkuha kami ng sunting. Here na kami. Oh, ambak si Lingling. Ta. Asa dapit? Katkataon pa lugar si Wen? Ha? Katkataon pa? Lah, ay mag-agi di ay. Lagi. Dani? Oo. Ayan. May mga panyawan daw ni oh. Pero sunting mo? Kani siya panyawan, pait kini siya. Ling. Aliling. Pagdali din ni Ling. Dito, pabilin. Mm. Dali. Abiyaan ka din. Sus, nag-ulan. Nag-ulan pa jud guys. Tapos pita na pud kaayo ang among salog. Dahil ito yung dilin na ramit dahil. Ha? Isugin nila ito eh. Kita ba niya? Kasi yung paglagay ko ng kuan sunting sa aking up-up, mali pala. Kasi binanlawan ko agad. Kailangan pala ibabad muna. Oo, mga ilang oras bago banlawan Tara, sunting mo. para madaling mawala. Ayan. Tapos magsugok-sugok sa kasagbutan. O diba? Basig na bayabas na ni. Tanawa na to eh. Nabay bayabas to eh. Magbayabas na naman kami. King Kubra. Ako ang sunting mo. Kita kailan ka mo wala. Pero, Kwa ah. Asa ka na? Lamlama ka man mo. anak di ay. Ah. Oo. Kanang sagbuto. Kana ba na yung sunting? Pini. Muna siya. Isa pang sabakang. Ito pa o. Sunting mo. Muna sunting. Kita ma. Muna sunting. Oh, yan. Sunting. Mau ba din ang sunting? Muna sunting. Bunga naman tao ka. Dara dani o. Kinaidagan. Kanang mga dapit sa kuan. Kanang kumoy. Tumoy. Muna sunting. Ling. Hala, naidagan. Marang o. Okay. Sakang namin talao. May marang na naman guys. Ayan po ang sunting. Gamot sa up-up. Mga up-up solusyon. Ayan. Oh. Kukuha kami kasi yung up-up ko nagkalat na. Ang marang ma. Di ma. Tapos yung marang. Kato. Ang daming marang. Oh. Ayun, marami pang marang. Lagino ko daghana kay unod sa marang. Oh. Marang maro bulan na. Ang daming marang. Wa pa na kay hilaw pa na kay. Mga sa kabuan wala hinog na. Ayan, ang daming marang. Makabili na naman ako nito ng marang. Tapos yung dalawa, Sinigo ani ma. sumama si Tambiling. Kanay, sakto na na. Ayan, nakakuha na kami guys. Eto na guys, ang sunting na kinuha namin. Medisina na siya inya ma. Medisina na siya. Herbal na. Unsa? Kana asunting medisina na. Unsa? Tingnan mo medisina ng asunting maka herbal na makawala na sa mga kalugo. Kalugo. Kalugo ko no. Ling. Dira gino. Sunting para sa up-up. Asa? Dagtura agi sa giagian. Ayun. Ma. Ah! Suto tuyo. Tawa kay basig ni talaaw dani. Agoy halas. Dako,
Dani yung kita halas nga dagan. Dala ni Bebo. Aw, ako na. Ayan. Dani kaling kay. Gan bahala sa ling bantay sa halas kay lubog man sa daos parang. Nabade dalan dani Sherwin. Ya. Ago. Dala ubaw. Diling. Nawa na mursikos dani karon. Here na pod kami. Heto na kami sa bahay. Lah, biskot. Magtaro kay mahulog. Ayan. Kuha ang martilyo dito, Lingkaw. Ay sila ko naman kuan mo dito no dagat na ko. Di, magkuanta din hidaan para abot dito sa dagat. Banlawan day nato. Dagat O, diba? Ada magulikan. Ha? Ada magulikan. Nagkuha ko sunting lula kay para sa akong up-up. O, ang akong lola. Gawas-gawas na akong lola. Nag-ulan kasi guys. Ito, hatiin ko to para magdala kami doon sa aming narintahan na bahay. Tapos, itong hati, ayan, ito ang dukdukin ko ngayon para ihid-hid ko dito sa aking up-up. Kasi mayroon na dito sa likod. My God, nagkalat na siya. Kaya ang gagawin natin, ito ang gagawin natin ngayon. Kailangan ito, dukdukin siya. Kailangan siyang dukdukin. Di man na mao. Di na siya mao. Sunting di ni. Huy, Loy, daghan na kay kwan dito kanang marang, no? Sila ni kon nananini. Mm. Marami ng marang. Hilaw pa. Para hilaw-hilaw nga inana. Nagbay pa. Inana pa to ida. Sa uban. Yan. Ang up-up solusyon. Dapat pala ibabad mga ilang oras para talagang matanggal ang mga daotang espiritong up-up. Tapos ang gagawin ngayon guys, ganyanin mo lang. Dukdukin mo lang siya ha, dukdukin. Dukdukin ang dukdukin siya. Ayan. Nadukduk na siya. Pagkatapos tong madukduk, saka natin ilagay sa may up-up. Dukdukin lang siya ng dukdukin. Ayan. Para ang duga niya magduga-duga. O, diba? Ganyan lang to guys. Huwag na tayong bumili ng mga itchos-itchos na mga ano. Kasi ito, herbal. Pwede na to guys. Para sa up-up natin. Diba? Madali lang. Dukdukin mo lang to ng dukdukin siya. Ayan. Tapos, pagkatapos mong dukdukin ng dukdukin, ihid-hid mo siya sa may up-up. Diba? Ayan. Tapos, ang kulay na ng kamay ko, ayan ang nangyari. Tapos ngayon guys, ilagay na natin sa may up-up. Eto. Ganito lang. Ayan. Ihid-hid talaga ito guys. Tapos hindi pala ito banlawan agad. Ganyan lang ang paglagay. Talagang papulahin mo siya para mga wagtang ang mga daotang espiritu daning up-up. Diba? Kailangan lang talagang ihid-hid ng maigi para itong mga up-up na ito mawala. Kanya ko up. Tapos, ang hindi ko maabot, Bata pa lang kayo. ibutang sa bibi. Ilagay mo. Sige, iduot og maayo. Kana iduot jud kana mga pasmit jud. Sige. Dinhi. Kana kiris-kiris og maayo.
Mm. Ayan. O, diba? Mana siyang manambalay sa mapuwa. Manabali sa mapuha. Sige. Ayan. Iduot og maayo ba? Iduot. Sige pa, iduot. Tapos sa likod, ito, lagyan sa likod para mga wagtang kaning mga up-up. Sige, iduot og maayo. No. Daghan kayo di ay? Sa milyon din eh. Kung may up-up kayo, sunting lang. Dukdukin ninyo tapos ihid-hid ng ihid-hid sa may up-up para mawala ang up-up. Kasi nung nakaraan, naglagay ako, binanlawan ko agad. Tapos sabi nila, hindi pala pwede banlawan agad. Kailangan ibabad mga ilang oras. Kaya nagkalat yung up-up ko. Dada kung kasi man ako. Dahan kayo? Hmm. Sige. Untik. Di na kabalakan. Kay mawala lagi na siya. Kay sunting effective jud. 101% effective jud ning sunting. Kasi kadalasan dito sa amin, sunting ang gamot para sa up-up. Pula oh. Ha? Pula. Papulaha og maayo kung mahimo padugo ah. Para mga wagtang ka na mga apa ka na. Nagkula na. Sige, Pula. papulaha lagi maayo. Wala na. Dali sa akong tangkugo babe, wala. Wala na. Wala daw sa akong tangkugo, ang diri ra sa likod. Ulaw na pud kayo og nasa tangkugo mo nang tambalan na ako kay basin mag-abot na pud sa tangkugo. Pang ganakan ni Hir. Duot og maayo. Epektibo kaya magsunting ka na. Kaya kung may up-up ka, magsunting ka na. Di ba? Epektibo ka ayo. Sige ayo Habib. Espiritu sa. Ang dini dapit. Diha dapit. Nagrabe nakakapula. Pula kasi na. Grabe nakapula. O padugo ah kung mahimo. Di unot sad matubutan niya ulo. Ya. Yalilay Mawala niya yung kuto. aping. Ang imo aping loy na wa palagi mo na tambali. Di na tambalan palitan na Uy, ba? nagkanat na ra ba sa dining pikas? Pahinga mo na sa itlog. Na. Sige ayo ha. Papulaha og maayo kay papulahon bayag gid kuno og maayo. Nagpula nagmaayo? Oh. Hapdos me? Hapdos kaayo. Dan itu natapit piano. Diha. Pagido. Sige, nagkalat na jud siya, daghan na jud siya. Napabayaan ko to kasi. Kasi ang akala ko na wala na. Kasi 4 times ako naglagay. Tapos ang diferensya, binanlawan ko agad. Di pala pwede ganun. Kailangan pala ibabad. Sige, sige pa, butangi pa. Kay para nga katulo butang dani tangtang nani kay gipapula magmaayo. Aga hinaya po na aoy, mura man nagi. Luka-lukahan ako nimo. Pula na kayong dinidapit niya la. Papulaha ag maayo lagi. Ala. Ay, jadi sirwento sa buso. Ayan, kung may kuan kayo, kung may up-up kayo, ayan. Kapit na mag-abot sa tipo. Hoy, Ginoo ko magputi tani unya up-up ra day tuwa. Makatama sa sanina. Hala may pag itom akong gisanina no. Matamaan na niya akong sanina. Kani ako mga sanina dugay na rabagyud kay ni siya. Kamu kape. Kape. Ayo Habib. Ayaw ba? Eto na guys, tapos na kaming naglagay ng sunting. Ito po ang sunting ha, tandaan ninyo. Kilatisin ninyo ng mabuti. Ito ang sunting. Oo. Ang paglagay nito, dukdukin lang siya ng dukdukin. Then pagkatapos, ihid-hid sa may up-up. Tapos, ibabad mo siya mga ilang oras. Oo, huwag mong banlawan agad. Kasi yun ang sabi nila. 4 times na ako naglagay dati, kaso binanlawan ko siya agad. Hindi pala pwede ganun. Kailangan pala talaga ibabad siya para masupsup jud og maayo ang duga.
sa sunting dito sa up-up. Ihid-hid jud og maayo kay para magpula jud to ang naay up-up nga mahidhiran sa sunting. Oo. Ayan guys. Eto na, good luck na lang. Tapos mga ilang araw na naman maglagay na naman ako para talagang mawala ang aking up-up. O hindi na ako mag-inom ng mga gamot-gamot diyan. O di ba? Herbal lang. Sapat na 'yun. 'Di ba? Maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye.